Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Maral. Okay guys, sorry. Excuse. Pahibalo sa tanan ang ato ang tourism officer, tourism building dito dapit sa Pantalan guys. Hapit na nagsugod na tuguan. Kini gibuhat aron matagag maayong serbisyo ang mga turismo diri mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom guys. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ato gayon lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay? Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Ako magaingon ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Amo nitong buhaton guys. Sige guys. Sa katong mga negosyante nga ganahan mag-business diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan. Bisag na amos lagi yung lugar basta ganahan mo mag-business sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan. Nya ato lang buhaton guys, madto na tong mayor's office para magpatudlo ta kung unsay buhaton o unsay angay nga mga atong pagabuhaton para mahimo ang atong business diri sa lungsod sa Matalom. Ako nagaawhag sa tanang negosyante nga makakita sa akong video. Please like and share ngadto kuan itong mo mag-business diri sa lungsod sa Matalom, isag mga groceryhan, mga utanon, mga unsa nga mga produkto nga kinahanglan sa taga Matalom. Okay? Kaya ang among Pantalan guys, magtrabaho na kini niya para nanatay mo biyahe padung Cebu, Bohol o sa Canigao pod guys aron mas maglambuon pa ang atong lungsod. Okay. Anong bato atong buhaton guys? Kuan deron October 26, 2021. Francisco Pipi at your service, Matalom. Okay.